isunod nato ang pagkuha sa iyang baston di mando o ingon man sa globus cruciger. Ginoong Jesucristo, pinaagi kanimo, gibuhat ang tanan. Iyanhi ikaw ang pag-alagad o pagtuman sa imong kinabuhi alang-alang sa kadaghanan. Christe examino, Christe examino. Karon ato na usab nga pagakuhaon ang iyang kapa. Ginoong Jesucristo, sa imong mga abaga, ihampak ang silot sa among mga sana. Christe examino, Niining higayuna, atong isunod ang pagkuha sa pitsera o banda de Espanya. Ginoong Jesucristo, ihubo mo ang imong sapot diha sa paghugas mo sa mga tingil sa mga tinuna. Christe examino, Sa katapusan, ato nang hubuon ang iyang tonika. Ginoong Jesucristo, sa paghalan ko sa imong kaugalingon sa Kalbaryo, ihubuan ka sa imong bisti na walay dinahian. Christe examino,
pinaagi sa larawan Santo Niño, iyang ibuko na nato ang iyang mga panalangin aron sa paggamit nato ining tubig nga pagahimutan. Iya kining panaligtan sa tanang kautan, pagpuhon diha sa grasya, ug ang ingan diha sa iyang gugma.